Igsuon timan ikini nga kanang imong mga pag-antos karon, kanang imong mga kasakit karon, kanang imong mga problema karon, kung naay tawo nga ni persecute nimo, kung naay tawo nga nidaot sa imong kinabuhi, igsuon timan ikini padayon sa pag-alagad, sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay kana nga imong nabati karon, kana nga imong na-experience karon, temporaryo lang na ini nga kalibutan. Apan ang tinuod nga kalipay o kalipay nga walay katapusan ang kanang makigkauban kita sa gingharian sa Dios. Atuan na kita sa gingharian sa Dios. Nakigkauban na kita kaniya. Ug wala ni katapusan ang atong kalipay, tungod kay ato nang naangkon ang kinabuhing dayon. Igsoon atong pilion ang magkinabuhi nga dili hayahay nining kalibutana. Dunay daghang obligasyon. Gibisi kita sa buluhaton diha sa Ginoo kaysa magkinabuhi kita nga hayahay nga kana nga dalan igsuon paingon kana sa kalaglagan. Maningkamot kita sa pagsubay sa sigpit nga dalan tungod kay kana nga dalan paingon kana sa gingharian sa Ginoo. Hinaot mga igsuon nga ato gayud napasidunggan ang Ginoo. Hinaot igsuon nga ato gayong subayon ang sigpit nga dalan tungod kay kana nga dalan aduna gay kasiguruhan. Amen igsuon. God bless sa tanan.